Pakita. Pasalamat. Wow! Biyang. Pakanami. Nami ni mag... Manami magaluwin man no? Hindi na pagsulian. Kuha na niya. Bang may flower na. Flower girl. Pang first Ayo. Di ba mag-may flower na naman eh? New Year. Di Mayo na. May flower ba? English ba? Naman din. Ate, pasalamat to tayo na. Hindi na nilugo yung man. Sabi ako ang ano niya may ko, kali na sa kayo. Ba tulos sayaw gan gaano? Ayo. Okay. Malalo na ano may express. Meron na may sa chat in box no. May naman suti ka bala? Oo, lamig. Chacha. Oy, sala na sala. Ako ano man man pa ko hindi makakalo. Wow. May ka pa. Waka nami. Lambak, lambak. Ilang ano man. Hinatang ni Manang. Nakatiyang dire kayang oh. Na, pakita. Wow. May mama yan na. May mama yan na yan. O, sumutali ka sa muli mo. Social. Hindi ka kaya mo. Sige na, tapos. Kami na forma, tapos nakasmuggle. Yang magpabaybay ka, pwede mo na dalon. Arapayang. Arapayang mo. Karon lang iyan, nanay, tapusan yan na yun. Hindi na maguba, suksok ka lang din. Magpabaybay ka yang, mula saksok ka, magbaybay ka yang. 16 likod. Likod, gagawa likod. Rubing ba? Wow. Sige, o timing kita. Ano lang na sibo. Oo. Lalamig December na mo. Lamig kung likod ba? Simbang gabi. Tingala si Pilay. Hindi pa na sila nga doon. Hindi na tingala. Manisaw. Ang kilay. O to. Hindi dapat sa punan. Isa yung tanin. Ano man maihaw, tamay ka. Wow. Wala kami lang din daw. Pakaon mo sa bisita. Bayang, pakita diyang. Wow. Wala kami lang din daw. Ano na? Walo? Damo na. Walo kahiwang tane eh. Ano? Hindi ang daw tigulang. May tulukay sila nga duwa may oh. Tulukay si Bella, si Chanel. Chanel. Ayaw ng mga kabataan. Kapit pakita din yung candies ka chocolate. Nakati ka mo. Nakati ka mo kapit. May kandil no? Ang maligya. Wala na atas sa alda. O sige na. Ah. Thank you na diyan bali. Arin chocolate share. Bito ka sa nga. Ah. Padamuon na lang na. Padamuon lang. Patindugan na lang sila di balay eh. Dre, pakita din chocolate mo Dre. Na. Imo man Dro. Dro, imo man Dro. Na. Subong nakapuma si Michael. Karon pumatong na to. Dami na